sa atong ebanghelyo nagkanayon. Jesus mingon, I am the vine and you are the branches. Ako ang matuod nga punuan, og kamo ang mga sanga. Vine refers to Jesus. Branches refer to us, mankind. Ang punuan, ang Diyos, ang sanga, kita, katawhan. Laktod pagastorya, kung unsang punuan, it is expected from us to be like ang mga sanga. Who the true vine or the main trunk, same goes the branches. Apanusahay, makapangutana ko, why usa ka anak ni graduate og college with honors, ni take og board exams, nakapasar, gani top notcher, third placer of the board exams of the whole Philippines. Doon na dayoy mo komentaryo, nakapasar, liwat sa mamagpapa, liwat sa ginikanan. Apan, kung mahagbong, komentaryo, pagbuot sa Ginoo, maglibog ko. Kung mahagbong, pasangin lang Ginoo. Kung makapasar, liwat sa ginikanan. Let's all remember that all the accomplishments, blessings, and graces in life should be attributed to God. Any of us is only an instrument from God. Even our parents. The source and the main reason of all this is God, the true vine, for we are only the branches. Kaya kung ing na, tungkol si mong mamagpapa, na yung anak karon, tinuod, nakatampo, pero kining tanan, gikan gyud sa Ginoo. Kaduha, usa sa mga linya sa ebanghelyo nagkanayon, ang dili magpabilin kanako mahisama sa kasanga, ibalibag. Kay ang mapabilin kanako ako diha kaniya, mamungag daghan, kay kun wala ako, wala gayud kamoy mahimo. As long as you remain in me and I in you, bear much fruit, but apart from me, you can do nothing. Kung wa ang Ginoo, wa gyud mahimo ang tao. Usa ka tinun-an, gani siyang pag-eskwela, dili gani kaayo maayo. Upon after this more than a year of the pandemic, wa niya damha, nakatigom, nakabaton, og more than 1 million pesos. Tungod siyang online selling. Tagalog ni siya, iyang edad, 22 anyos, nagkanayon, sipag at tiyaga sa Panginoon, may pananampalataya, magkakaroon ng gantimpala. Sabi ni siya pa, mauna na siya. Tungod siyang paningkamot, pagsalig sa Ginoo, nigrasyahan, o nakabaton, o
og more than 100 million pesos. Kay iyang gihimo naningkamot uban sa pagtuo, pagsalig sa Ginoo. Sipag at tiyaga sa Panginoon may pananampalataya, makakaroon ng gantimpala. Sa Binisaya pa, mauna na siya. I know it is a must, very important to follow at this time of this COVID-19, to follow diligently the minimum public health standards or health protocols. Apan dili na to kalimtan, if we follow diligently these health protocols, we should also follow the will of God to pray more and ask His divine help. Akong ipasabot mga igsoon, di wa tayo mahimo kung ay Ginoo. Tingod stricto ta sa pagsunod sa balaod. Aron dili ni mo kailap o mo katap. Pandi niya to kalimtan. Mo strictly follow sa ta sa tong pagtuo, pagsalig sa Dios. Ampo kita mga liya ug salig ta kaniya. Munang ako mag-uol nga makahibaw ng ubang mga lugar, no mass, walay misa, gani ang ubang simbahan gisirad-an, apan ang ubang kalihukan gikonsiderihan. If we open the business, the tourism, the economy, then there's no reason that we should not open the church, have mass, for us to be saved from this pandemic, COVID-19. Without God, we can do nothing. Ablihan ang simbahan, ug unta dunay misa para sa atong kaluwasan. Kung solusyon ang social distancing, solution po kanato ang constant praying in order for us to be saved from the hassles, fears, worries, and anxieties in life. Katapusan, si Jesus nagkanayon, sa inyong pagpamungag daghan, kapasinunggan ang akong amahan, ug sa inyo niini kamo, mahimong akong mga tinunan. Kung kita magbuhat og maayo, ang Ginoo ray bahala nimo. Ug kita mahimong mga sumusunod, tinunan sa atong Dios nung amahan. Usa sa atong buhaton sa atong panahon karon, for me personally, kanang atong pagka manggihatagon. Common sa atong panahon karon, kanang community manghatag gani, sana community, basta manghatag, si tawag ka na community manghatag. Community pantry. Pero nasamok naman nagubot naman noon. Akong pamalandong, if we give, ayun nagpahibaw sa mga tao. Kung manghatag ka, panghatag, ay nagpahibaw o ibandilyo. Kay nakahibaw na ang Ginoo. Siya na'y bahala nimo. Kaya ang grasya o bidisyon, naghingapin o nagsobra-sobra sa itong Diyos nung amahan. Nagatuo kami susa ka Diyos, ang mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit.